adlaw kanatong tanan, and I am Anthony Chua Dahili, the Provincial Liga ng mga Barangay Private Secretary of our very own and very active, supportive Board Member Joseph Enere Jr., our Liga ng mga Barangay President dinhi sa probinsya sa Lanao del Norte. So welcome dinhi sa Evergreen, our garden dinhi sa Bacolod, Lanao del Norte. Dinhi gipahigayon na pod ang second batch nga one-day training workshop on enhancement of computer literacy and workshop on standardize the certification, order of business, and minutes of meeting gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. So kani nga mga partisipante gikan kini sa nagkalanlaing munisipyo, gikan sa Municipality of Maigo, Municipality of Puna Pagapo, Municipality of Kausuwagan, Municipality of Bacolod, Municipality of Munay, and Municipality of Linamon. Tanang mga barangay secretary aning munisipyo na adiri karon nagtipok alang sa pag-enhance sa ilahang computer literacy aron mapadayon nila ang ilang paghatag ug maayong pagserbisyo dito sa matag usa ka barangay nila. So ubani ko ninyo atong pagasudlon ug atong pagalantawon ang maong mga activities, programs, atong adtuon ug atong pagasaksihan ang ilang mga workshop and activities o mga discussion gikan sa mga gipadala gikan sa DILG, technical staff o ang mga MLGOs nga naa karon diri nga nagtipok alang sa pag-witness o sa paglantaw sa trainings and seminars sa maong computer literacy enhancement sa mga barangay secretary. Then sir, sa katawa na tinanong kana para naatay kalambuan sa atong kabarangay. So mao kadto ang mga panghitabo no na sulod sa kaadlaw dinhi sa Evergreen Garden dinhi sa Bacolod, Lanao del Norte. Usa magpasalamaton kita sa presensya sa ato ang grabe ka supportive and energetic Provincial Liga ng mga Barangay dinhi sa probinsya sa Lanao del Norte, our Federated President Board Member Joseph Enere Jr. uban usab no sa mga MLGO sa matag munisipyo nga nag-participate karon dinhi. Salamat kaayo, and of course sa mga ABC usab
aning mga munisipyuhan nga naghatag og suporta usab alang sa ilang mga barangay secretary sa matag barangay sa matag munisipyo nga naa karon diri. Usab no ato pong pasalamatan si Sir PD Bruce Culao, our Provincial Director sa DILG, our DILG Cluster Head Ma'am Jean Quebranza. Salamat kaayo ug sa mga technical staff sa DILG. Salamat kay tanan nga naa kamo karon diri aron sa pag-enhance, sa paghatag, sa pag-improve, sa pag-update sa mga functions and responsibility sa mga barangay secretaries dinha sa ilang matag barangay aron maeksakto ang ilang mga pagatrabahoon sulod sa ilahang opisina sulod sa barangay para ma-release ang mga eksakto nga mga dokumento nga pangayoon ngadto sa mga katawhan sa matag barangay. Daghan kayong salamat og maayong hapon kanatong tanan.